good evening guys. Ngaon mi karon. Oh, naamo na imong mga pagkaon oh, bisag gamay. Okay ra, bisag gamay. Bisan gagmay lang. Daginot lang ta karon kay coronavirus na, lockdown o mga sapi. Oh, naghimo sila. Sila ani day ning nimo. Oh, nindot kayo ang ilahang gihimo nga cake nga na ay mga macarons sa mani. Dong, ang nga nani dong? Sa nga nani? Oreo cake. Oh, nasa sila cake na nindot kayo. Na oh, wow. May pantabulang. Okay, nindot kayo nga cake. Nga napoy biko. Sus biko oh na guys, biko kalame. Oh, pantin ako guys. Oh, charap. Oh. Nay kana siyang sa mani kanang hamburger nga murag cake. Unya nasay pansit. Ya poy bear sa lang ako sa lakay. Ay lang na pangkuan sa luwat. Ya naasad sila gihimong usa mani oy, usa mani nga. Sisig nga. Ila ang recipe. Recipe na nila nga sisig. Mo ni siya beef stick. Oh, masarap guys. Ang lakang, nilagang, manok, kaya, naligaya na, hindi mo matin. Oh, diba, sarap. Dahil pa nila na, tuya, lamla, oy. Kanda ko, pagsarap daw, nagpagunot na guys. Ayan. Oh, diba? Naman na tayo guys. Para mag-good. Okay, uyan na. Naghimo sa style nila. Hi. Oh, kani mo ni siya si Sam. Ano nga ni mo dai? Oh, dai do. Kasi nga nang kana maghimo ni anang nga. Ana decoration. Wala no. Decoration pa more. Yan. Oh, di ba? Kaon ba guys? Ano na? Okay, sige na. Blow the candle. Candle. Oh, kuha na kanang dakote na kay para mo dilaab na ng candle niya. Ay, kaka. Oh, asa na ng birthday celebrant? Wala no. Ay, sige na, hala. Ay, na. Balik din na ka-busy. Oh, sila nahimutang. Wala na nahimutang. Diba? Oh, grabe na po itong Arios. Oh, sige. Oh, mali lang. Baby, I see your Arios. Mali ako bagyang Arios. Ang nagkuha kayo. Oh, Arios pa more. Wow. Ang iring naman dito. Wapo man din yung paningin. Mamaak din ay. Oh, sige na. Ayan na guys, oh. Pag-blow na sa candle. Wala.
Oh, sige, ikaw na. Hala, no. Oh, sige na, kain na, kain. Kay gutom na kayo. Tingalig mo rin ni. Ikapas mo na to aning. Sige ra taog. Picture niya. Dili ta mo kaon. Mga pas mo kita ni ani. Bye. O, yan na guys. Gutom na kaon. Hala, kipag gutom na yun. Ah, sige. Oh, diba? Oh, na. Gmail.com. Oh, na, ang ilahang bulkan. Oh, ning buto na ang ilang bulkan. Na ilang bulkan. Buto na. Sorry. Sorry, bulkan na nga. Ito man ni. Oy, picture. Oh, kanan na ninyo bulkan. Happy birthday, Gmail.com. Ayan guys, ikaduhanan ni kay gutom tayo. Ayan na, oh. Bundok-bundok kina kong plato. Bundok. Alalot, ang sama na lot. Gmail.com. Hello guys, muna regalo ni Talulot. Ito magaling nga klase nga regalo. Papahumot ni kay para ni makakuha ni mga burikit na pahumot ni guys. Kahumot siguro na. Ayun na guys, si Taloy na kaon na sa saway. Parehami yung plato overload. Na hi. Hi Loy. Ay, secret mo tayo sa lulot. Gmail.com. Hala, ay, ang Hello guys, saya naman TikTok ron. Kanelo lang siguan ron, saya ni TikTok. Saya ni TikTok ni. Gmail.com. Nagsira, okay lang na. Ako na ng payagan. Hi guys, masok na guys. Guys, napapakala ko niya guys. Pagayag. Hello, diha. Oh. Hala, natukhan naman din ako ang nauban. Ano? Magigutom din siya kayo. Ginawa mo ka man. Ay. Kay naman sa gawas. Kay. Oh, ayan. Gmail.com. Okay, ikaw. Okay. Wala, nibuto na bulkan guys. Gmail.com. Hi, si Talagin may nagkakuha sa iya corona niya. Rose. Corona ni Rose. Rose na Rose. Dong, kasi kasutin mo sa Rose. Lamig. Hala, no, wala may kaya mo na kami sa urot. Kaya man na, sige tayo naman. Kay malukol mo kuskuban nga mukhaon ani. Wala, ulit yan na malukol sa mukhaon. Wala na, oh. Nahukap na ang Rose na. Okay, kuha na sige taon. Dong, kasi yung magibuhat. Hala, oy, ihan gabalik kong tanong. Ay, bayan kong tanong ang Rose. Kaya din sa kahot. Hala, no?
Makaog pa si Hilo ibig karon na inig makainom ni. Sure. Tara, hello Efren! Tara kay makainom mo sa perek-perek ron, di ba? Mo tagay ni ron maayo ron. Oh, di pura. Mo. Sayaw ni si Richard ron og TikTok. Sige Chad, kaon diha kay para na preparado ka sa TikTok niya. Guys, mukaon pa si Richard kay para makikabusog niya masayaw sa TikTok tumbling nga siya ron. Hello guys, ano si Richard? Oh, Richard! Hi! Oh, diba? Eh, nalalaban. Tarong na lagi nga na hi. Kaya saan nga, apel naman yung gastarin na mga kasi. Hi! Oh. Tumbler.com. Ay, ano ang kamibig mo? Nagigit mo ako, Richard. Isa nga na, may mo dong. Oh, sugar. Tumbler.com. Tapos kayo na. Ano na sugar? Ay, sugar na, sugar! Sala, sugar! Tumbler.com. Hello, Chad! Gusto mo na magkita kay Chad? Ano mo yung masalip na mo na? Wala mo? Oh, dara oh. Oh, lecture eh. Ala. Ala, ay, praigit rin inside like Bernabel. Ano ba ka na di man hapit makitaan ang naong kay ang baso may ibutan? Kasi kasulti ni Mas Beer na kay Chad. Birna. Birna. Paano ka naman ng Birna? Ay. Bernabel? Kasi kasulti ni Mas Beer, Chad? Sabi, lindo. Ha? Ano di man makita niyo mo haba ba? Ayaw na. Ano to? Tamis? Lami? Tubig. Hala na. Asa mo? Ang tagam na gina sa... Ah! Nagsuhay sa side. Tagdi lang sa nga na. Nga na ng mga sikat. Sad na. Hello guys. Tara guys. Oh, mga iray. Nangauna po taon sila. Ayaw pala ani anang imong flashlight kaya di na maklaro. Ala, wa naman naklaro. Ay, ansahay naman eh. Ayaw pala ani cool. Oo. Ayaw pala. Oh, kananindot ba? Hello guys. Tara ang among mga iring. Naniguro in taw kaon. Kaya ingon ang mga iring nga. Kamura may siging kaon. Kami sad kay mukaon. Pag may kagigutom na mi. Awala ta. Tara, ka-cute sa mga iring. Ngaon sila, nagsawit taon sila. Happy family. Amahani na Mami, daddy. Muna ilang papa. Iya mama. Muna yung ilahang mingking. Sugar gamay. Oh, sugar day ko na nga niya. Sugar may nga. Naguro in taon sila kaon. Dili magay na. Kaon min. Na, palangga man din niya. Uy, di gid siya masuko. Masuko man tayo siya sa... Ang gamay niya yung anak. Diba ang alas niya? Kay kanang. Pagsangon na sa ikanang ihunanan, no? Paano kay kanang? Yawa pasagdan yung anak. Mone pamilya ni Taloy. Mone ang ilahang lolo. Tara, yan lolo. Complete pamilya ito sila. Undang na. Uy, nang hawang amahan. Uy, mad, duwan na lang. Pamakinan. Uy, na siya kok. Uy, na mag-kok. Mag-kok. Pahin mag-kok. Ayaw. Yang tiyan. Naniguro sila kaon ng tao. Pahin mag-kok. Pahin na nag-mintos. Kaon na ng isol. Niguro sila nila. Nasuko ng usa. Tumbler.com. Kapit na mahuro. Sok. Oh, ilahang kuhan taga-alaga. Kasi nga ni mo? Ambog. Allah, ang mga chon. Kasi nga ni mo? Hello, Ben. Wala. Hindi magpakita yung Richard. Kasi nga ni mo?